So guys, daghang kami ni siya usahog kay nani siya kuan sa nang kikiam. O kikiam to na? O tempura di ay. Lingin-lingin niya. May chicken. May pork. Dali di kagad. So ito sa niglutuon yung kuan guys. Yan guys. Na nagamuhang pansit to. Topping sa mas pansit. Ya si Nicole ga luto og lumpia pod na. Ako tigputos, sila tigluto. So guys, happy birthday din ni Kuya. Nabana ni Ma'am Ivy Verano. So, naghanan nila mas guys, kaya napanis guys, Squid Bull. Ay, dili sa Squid Bull na, tempura. Tempura nga lingin. Sige na, may siruga. So guys, daghang kami ni siya usahog kay nani siya kuan sa nang kikiam. O kikiam to na? O tempura di ay. Lingin-lingin niya. May chicken. May pork. Dali di kagad. Yan na nila likado ang pansit na ito ngayon. So ito sa niglutuon yung kuan guys. So ganyan yung buntag. Ako buntag. Hindi buntag lagi guys. Kaya hapon naman. Meron hapon naman. Ni-deliver. Alas 6 ni-deliver sa hapon. Kaya panihapon. Na nag-birthday. Salamat ikado ni Ma'am Ivy Verano. So sige na sa order na ka guys og pansit. Happy birthday day sa iyang hubby si Kuya Din. Yan guys. Na nagamuhang pansit to. Topping sa mas pansit. Ya si Nicole ga luto og lumpia pod na. Ako tigputos, sila tigluto. Pansit. Lahi na po siya kay lahi na po yung order ni. Tinawaga kuha ni sa pansit na po ni og lumpia. Muhang lumpia. Salamat kaso ni Ma'am Ivy Verano. Na guys, sa luto na muhang pansit. Gitapingan gyapon na huguan. Ya og kaning lumpia. So ready na guys, agamuhang kuan. So sa mga mautana, ang hanggang sa kaingani is 900. Kay mahal kaso ang karne. Paduhong namin ni Papa Idi guys, sa nagisabak. Salamat. Salamat. Salamat din sa order nga lumpia og Thank you kayo. Salamat kayo. Salamat yung happy birthday pala ni Dini. Kasi may ngalan sa imong iro nimo. Salamat ma'am ha. Thank you kayo. Oh, naay mga hinalay. Bukira ng mga hinalay oy. Amo na kay mga hinalay. Salamat kay ma'am ha. Thank you kayo te. Dili sa mi hapon. Buban kag Bohol ato tayla Dalton. Hindi ko layo. Layo. Puhon mo adto ra ta. Aron masuri yung Chocolate Hills. Sige na si Tano. Hindi ko po di chocolate. Dili sa Chocolate Hills ba? Ato tag Carmen, mga mountain ba? Ato ta Tita Florami. Dili. Ato ta Tita Tiri na dito. Manuri ta dito ma'am. Puhon. Happy birthday, happy birthday. Pero sisi, bye-bye. Salamat.
moments later. Init na gamong kanan dari kay abli palagi ni amuhang bintana na. Na sagdila ba na kay masustansya ang init sa buntag. Diya, kuan guys kanang madung buntag dai kanang among sobra gapon sa deliver. Hindi naman lagi nagpa-deliver. Nagsobra man pug ko para nami mamahaw lagi kay deliver na mo na alas 6 man. Diya, kuan na sa nang Sobrang akong sobra nga Speedball. speedball. Puro dahil na? Pura niya. Nagsobra po big lumpia para nami kuan niya. Sini ko naghimok sa usawan sa bawang anong mas kubado siguro yung gikuan nga sugar. Oh, wala malain. Mas kubado ba nga sugar ba? Kuan guys kanang kanis silang duha guys guys nakabawon ni sa muluto. Hindi. So gunis siya ka daog na rin sa mga kunti sa luto liwat nis yang mama. Hindi ay. So tinidluan na sila gluto kay simba kog bawa ko guys na kay bawo na sila mo asikaso sila hang kaugalingan kay bawo na pud sila muluto. Ug gana. Di kay na ining comment ba nga tuduan ko no magluto. Mani mo kusinero dia. Agi jang course jud ni yung dapat di inta pulis kuanan ta. Kanang culinary ja di man mo kaya ang culinary kay rang mahalaman. So 7 years old pa lang, kapag na kumuluto ay. binlan na mo nag note sa tubangan sa Maglutong itlog, kanton. 7 years old. Patsit ka dun sa una, te? Tagsay 5. G's, karon lang ta, G's na, pinsa. 5 pa to sa una oy. Dili, tagsite. Kasi igaingon nga, kabang luto. Lining comment lagi nga kuan. Kanang kuan na sila ma'am kanang bata pa ka doon na sila kay bawo na ni sila sa kadtong nagibizaan na pud na ni sila 3 years. Di kay nagluto-luto but si Christy lagkudkod ba itong lubi. Oh, bakso hindi na sa tigdan tao. Tuduan ko no mo. Ikaw kabalo naman mo luto. Mas hindi guys, yung tigdan mo bulagi. Ah, basig kuan pud siya ma'am kanang Viewers, bago nga viewers dya. Wa sa kay bawo nga kanang kuan ba kanang kay bawo jud mo muluto. kabaw man eh. Si Nicole lami po na siya mo adobo. Kaya mo po na mo bupalo wings. Ang sa tayo mong nadagaan nga luto, day? Bicol Express? Dili. Full express man to pag-grade 8, pag-grade 9 kay. Upan? Chapsoy? Chapsoy, nakalimot ko basta nakadaog ko ato. Okay, kuha na siya guys, tinudluan hanagan sa pag display, yung sa pag topping, sa pag Naman to'y kalabasa, Gana. pakbit, guro. nagpakbit. Diyan guys, kanang magkuhan sa ako kanang sila rangaan sila ako kay di mo ko mamahaw kay kuan lagi. Basta kabaw ni maluto. Nandiyan ako mukaan paniud to. Inom ra ko gini tubig. Kaya na ako igipang buhat guys sa bikas mo. Balik na po ko bikas. Guys, nakamana sila pamahog ako ga kaon na pos pansit ya. Kay wa ko mo kaon sa rice. Ja. Sa mga ning comment ug katong mga mo comment pa lang po dani sa vlog para ma-shout out mo. Mabasa na mo ginjo ang mga comment, ja ma-shout out pud mo. Comment lang pud mo danin ja. Ibutang lang pud taga-asa mo kay ro makahibaw mi asa nakaabot ni among video. So si Crystal may magbasa ron sa mga comment. Salamat di kadyo ninyong tanan guys. Katong mga wa mo comment, mga silent viewer daghang salamat ja. Sige na masahan anak. Shout out ni Mang Felisa Taghap. First commentor sa video. Sa kinsaman. Isa ha. Alaga Shout akong taga out shout out ni kay Shout out sa Trinidad Gindolman Bohol sa mga Ranke family, Galarion family, Ampat family. So naay mga nakaila si Ma'am Bitani, Ma'am Ampat, mga ampat kuno kay kailan na si Ma'am kuan guys kana Ma'am Bitani sa mga ampat nga apelyido. Igan sa kana sa ni Ma'am Bitani. Napa siya mga kababayan, mga taga Trinidad Gindolman. Pero nagpuyo day siya gagayan di Auro. Si wala man siya ngalan, si user. Okay, thank you. Basta nagtatuyang shout out mga ampat mga taga Gindulman. Shout out ni Ma'am Nelsie Banta Bayantong. Shout out Kalami ma'am. daw sa imong biko ma. Nya. Always watching from Manolo, Portage, Bukidnon. Salamat ma'am. Nya. No, Ay, daghan ko. kagwa pa sa nagkudkud. Shout out
Nolita Hilot. Siya? Salamat to eh. Good naman ika. Asa pa? Sana tanan kay sipyat na ng narabay uban ng comment din na Mao, hi Ruby, ganahan kung maglantaw kung magluto ka. Shoutout ni Ma'am Wenelona Bolichi. Salamat Ma'am Winnie. Isa pa ha. Paspas sa Inday. Oh, napa, Ma'am Wizim Wong. Hi Ma'am Ruby, lagi akong nanonood sa mga vlog mo. I'm watching from Hong Kong. Wow, thank you Ma'am Wisi. Jessie. Ah, Jessie Mong. Salamat Ma'am. Hala, mag-order niya ako ano yung biko pag uwi ko karong April, taga Dalagit ko. Dalagit? Dumagit ang Dalagit ko. Nalagit na kayong dumagiti na may Hi Ma'am Ruby, sige gid kog tanaw sa imuhang vlog, lamig gyud imong biko. Biko kay ang biko baya sa Bohol lami, taga Bohol gihapon ko na ako nagpuyo sa Mindanao. Pero Para ma'am, mo siya name. agahang biko ma'am, di man na kanang ideya sa Bohol. So nakuha ra po na hang ideya sa lutong Tagalog. So sa Lutong Maynila. Pinoy? Lutong di sa Tagalog, ganun talaga sila magbiko. So doon ko lang yan nakuha. Kasi iba sa Bohol guys, kay ipagsama-sama nila tanan hantod nga magsigkaraw-karaw bitaw nga nagakuha di. So naman to ining request nga kanang hantod mahuman magbiko ko nga ipakita na hagun kanang unsahon pag start. So, atangin lang po next video, ma'am, kay magluto ako biko nga ipakita ni magliin sa na pagluto. Napa? Sa mga taas man sila mga comment. Sagdi naman mga comment katong isat out ba? La, madam, i-train imo anak nga baji magluto kay nindot babae maayo muluto aron ma-share nimo imong talent sa pagluto. Oh, salamat, ma'am. Kanang kuha na sila, kay bawo na sila muluto. Si Nicole, 7 years old pa lang, ang kay bawo na muluto. Kay sila ray mabilin sa among bahay sa una, sa among Manila pa mi. Kay bawo na si Napa Christine. Say nga ni sa out ni mo, ma'am. Ma'am Jessa Utang. Oh, shout out ni mo, ma'am. Ay, Jessa Gutang di ay. Sorry. Gisa Gutang. Salamat ka. Jess? Jess. Jess Gutang. Shoutout ni mo, Salamat. ma'am. Salamat sa imong comment ka nang makibaw na sila muluto, ma'am. Kay hana silang gi-train. Napa si Ma'am Lusminda. Luzviminda Galan. Oh, shout out, ma'am Lusminda Galan. Luzviminda. Lusminda. Salamat Na-ice ka, kayo ma'am. yung pangalan ng Luzviminda, ba? Luzviminda. Mura po si ma'am, Bisminda. Hello Ruby, shoutout from Cagayan de Oro pero taga Kandihay ko gikan gikan sa Kandihay. Sada imong biko og pansitan ahon. Wow. Yes, daghang kadung kuan. Salamat. Daghang kadung order na, ma'am, kanang usahay lang kanang problema lagi na dari lubi kay way mo kuan ja mamalit pa kog lubi. Karon mamalit kog lubi kay dai bisita pud mi mo abot inagkaugma si Ma'am Gina Dumanhog. Kay muari kuno sila gikan na sila og San Diego, California. So makita kuno sila na Napa, pag-meet. Ma'am, gikan ni Ma'am Lindy Cuizon. Ma'am Ruby, kung magbiko ka, i-vlog tanan ko tugmaw man ang imong biko aron makamaho ko kay mamaligyasad ko diri sa amo please. Oh, sige. Pwede rin ma'am, magsintra ko nimo messenger nimo, ma'am. Kuan nga nang i-add ko Ruby Borato Sirenio. I-message ako sa hang messenger. Kay na may daghang kadto ni message na hanggang saon paghimo ang atsara, saon paghimo ang minatamis, saon paghimo ang biko. So haram na silang isend dito sa messenger. Kay di jud na yung ma-full video na ang kuan, pero nag-request man ka, ma'am, so ahang i-full video magluto ko inagkamandi. Pohon. Napa si Ma'am, iyang username kay Jets Mendoza. Pero iyang pangalan is Berna, siguro Bern. O si Ma'am Berna Berna Mendoza, Mendoza. abid jud na sa day na jud na sa firme mo comment tay. Ana, shout out ni mo ma'am. Ana siya nga, kaya mo yan Crystal, magkagod. Tabang ka ni mama ni mo, laban lang ang tanan para sa pamilya. Rob, surrender na ang kaha, pero pwede pa na hinay-hinay. Di gyud mo surrender ang
magluto, go lang. Ay lami ka muluto, di kulaway lang ko tanaw nimo nagluto. Salamat sa shout out Rubs and God bless. Salamat, Ma'am Berna Mendoza. Love you. Ug amping mo kanunay sa tanang mga ni-comment. I love you ninjong tanan. Ug sa mga silent viewers, I love you ninjong. Ug sa mga tao nga why po sa pagtanaw lang ni bisan ug wa mo'y nakatunan kay kanang kinahanglan man jud ko mo upload guys kay mado na laman bahalag 2 months or 3 months ko before ko makasweldo. At least natay matigom. Mura po tagdag-alakan siya. So daghang salamat ninyong tanan guys ug salamat sa mga kanang pagmahal. Pag-support. Pag-support sa tanan namong mga bulato, vlogger. Burato. So ganahan ta ko guys nga mubakasyon ta lagi kog buhol, nya mahadlag lagi pug ko og kanang bawod kay arang babawod Lagi paron. karon na, bulan. Nya si Cristel ta lagi kay kuan si ja kanang why klase ta Naligo naka ta kog dagat. seminar, naka-seminar, naka-simbreak. Pero Wala ko kaligog dagat kay kuan dako ka jug bawod sa dagat nya. Ipaladyo ra ta sa mga katalagman guys kay narabatoy di man ang Ginoo ra man si magbuot kanang natay mga hula-hula lagi nila nga nialay kunoy 25 ka bagyo nga moabot karong tuiga. So 25 kuno na ka bagyo nga magsunod-sunod sa bakoy paladyo ra ta kanang amping nan ta. Ja kato mga taga Davao, set out ko dis mga taga Davao, amping mo diha kay naglandslide lagi dito ng lugar kay sige lagi uwan ja. Pati mga gabaha gani mo Mga baha niya. Kuan pud guys kanang murag nasakitan po ko karon guys kay naining kalit og kanang pop-up diri sa ang cellphone ba nga nay naglabay og bata. So murag kanang isi-isi ra nila ilabay ang bata ba. Nga ilabay ra sa kalibunan. Manang murag sakit bitaw gazo guys nga ng mga tawo ron nga wa na sila mo sunod bitaw sa mga 10 commandment ja. Ilabay ra ng bata. Madugay kay nakit-an pa nila bata guys nga buhi pa. So nakoy gi-share ja sa hang timeline grabe jud si jang ka doy kay napay mga inunlan gahilak pa ag bata dito nas ka kugungan kugon manang grabe guys kanang grabe na jud ag mga kuan ron kanang mga bata ron kanang mga pasaway na lagi kanang di na mo babadlong sa mga ginikanan kanang maghimog mga unsay mga tawag na ng kahilayan ba nga na. So pasalamat ko sa Ginoo guys kay niyang mga anak kanang di jud ni sila yung kanang maglaag. Mayin pag kasi mama, 19 years old pa man ko imo pa man kung hawiran mo tawid og krasada. Kaya nag-atang kay mig Santo Niño guys kay na may Santo Niño ni agi nga Santo Niño jud sa nga digikan jud sa Cebu ba nya gi-round nila. Nag-atang mig ganiyang sadyo. Pasalamat na balaang bata ba nga kanang ang sabog para upuan pang piskay sa atong mga panglawas pero ang Ginoo ra jay atong sampitan kay sa kanunay. Ja, salamat kadto ninyong tanan guys. See you my next video. I love you amping og ampo tan tanan. Bye-bye. Bye.